Mayong buntag! Hi. Good morning, guys. Yeah, morning. 11 naman ba? Oh, morning pa man. 11. Mao niya mong breakfast. Mag-sugar sad kaning ano yun? Kani? I don't know. Brekkie. Brekkie na mo ni Yots. Good morning. Pwede kayo mong break, you know? Fruits overload kay, ano, kailangan lagi may mag-diet. Oh my God. Ding, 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 ding. Labadami. Labango. Sila gani unang hay-hay rayot siya, oh. Ila man ang kagaling nga balayot. Di man nato Masad lagi ba? Misad po nato Tanawa na nato sa kwan. Wala man may hay-hayan. Cute. Ite. Inat kristanan. May top ko yun. Wala ako nag-foundation, guys. Ay, kuan, papahulayin sa nakunaong kay this, ano, let's see. Wala mo ko ni puti sa Kujisan. Dito ako ni puti sa Kujisan. Ba, wala ko ni ipik ba? Hindi kailangan ko magpugisan. Kailangan po magluto tayo. Maputi lang gid ko. Bantay lang gid ang mga haters na bantay lang gid ang mga nakaila sa ako sa una. Maputi lang gid ko. Maragapon. Maputi. Di mga pamotron formas na ako. Dagko kay singot. It ganahan kay kuyo sa gel. Kasi gel nga bago nga gigamit niya. Mursyag ka ng karaoke gani nga. Kasi kaset. Kaset nga. Cassette tape ba? Basa kayo si YouTube singot eh. Init pagid kayo. Ay, nani madid ko? Nagiba? Grabe ko kasing tanon. Ay, kinabalik ka yan. Pero Pero okay kayo, ah. mag-side view, murag si Piolo. Pag ato ba ang bentong? Aray. Hi guys. Nagkuha ng 30 minutes. Cold ra kay mas mayo madang cold. Dili madaot ang mga sanin. Upat ka buo ko mo. Lima ini islag mid kain. Init kayo. Grabe ka init. Hindi na siguro eh. Pagbasa ako sa akong book. Nga duginan ako wala na basa. Grabe ka init. Nag-decide nga diri na magpilo kay grabe kainit dito. Hi sexy. I'm not sexy. And also guys, tanawa naghimo mi og ice nga coffee. Nag-brew ko og coffee then akong gibutang og coffee mate din. Sugar. That's it. Wala man may mga mint so kanilang okay na ni. Dilamian sad si Yoch, abi na hog di siya ganahan. Maka-Instagram sabi. Tara. Okay ka sorry. Nothing on you, baby. Okay. I'm busy folding. Hi guys. I'm gonna color my hair. Ano to sunod? Ako na ito. Ako na ito. Ingon siya ba nga? Ingon siya nga, dito daw ko, diri daw eh. Pag sagawa siya, grabe, kainit. Marag 90 degrees. This is... Ako ba na ito nga natin? Lagyan naman ko diri, di ba? The last time guys, mo niya ako ang color. Mo nang naingon ani og color mo hair. Ala ra? Actually, napo ko duha dito ka buka nagamit na namo pa dito somewhere. Ano? Napalagi na. Murag wala man to nahurot ba ya? Ay na lang ka na bre huge. Ayaw. Ako na lang diri ako lang. Bitin kayo ni. Yut, ako naman diri huge. Ako orang roots ba? Kanira ko. Ay, sus yun. Kuluran, tanan yun. Sa mangkang Nadaghan pa kayo. Dili lagi na mao. So, when you open this one is from, yeah, when you open this, there is like, this one, I don't know, I don't really understand what it's saying. That's glove. This one is gloves, I know. I'm just trying to explain. Open this, and, Hindi man po, pilit.
I'm not sure. Asa na to nilibuha yun? Ba? Tapos sa box, kauban ni siya. Muna siyang conditioner ata. Rinse off treatment, may ingon. In Japan style. For some, ano. Tapos, muna siya ang step 1. Naman siya, ano, step 1. Then, kani siya, appeal para, ang sitawagan na yun? Para mo foam siya. Kauban, ano, pero i-press-press ni mo ba kaya mo foam man siya forma. Butangan ang floor kay maglagsik. Pwede plastic. It's so hot. Oh my God. Kailangan palayo sana mga kanina. Pwede magtong-tong ko sa plastic nga ano. Mga guys, ang garbage bag among gihimong hapin kay akong gikat kay para dili mag sabot-sabot. Dili may sa sulod, dapat wala pa ko naligo. Naligo na magugugol. Wala ko kutro. Lamian kayot? Tapos, na ako'y gadikan nga book. Aham pa kong book. Basa ko ani nga book. The Secrets Sisters The Secrets. Keep. The secrets. Uy! Aham lang mouse. Nagwan ako po siya sa salida. So, multitasking may karon duha. I'm not sure if you can tell the difference before and after.